Hi ex, kumusta? Ay sus, pakipot sad kay ka. Kabaw man kong napakay feeling sa ako nya. Saman, magbalik na ta? Ay ko ingna, wala kami ngawa sa akong mga katawa. Sa mga kabuang natong duha. Sa pakiligay nga storya. Labinag sa ginilukay natong duha. Hay nako! Atong garbo, ato nang paubsan para mabalik na ka sa akong kiliran. Dili ba kaganahan nga ako usab imong makauban? Love gihapon ti ka. Ambot nganong sa kadaghan sa tao, ikaw gihapon ang gusto ning akong mga mata. Ikaw gihapon ang tag-iya. Bisan pag wala na ta. Diba? Naatay gisabutan? Anak ka, palabyon lang sa nato ang pila ka buwan. Ug sa akong namatikdan, gipangita kagayod ning akong dugan. Lahi kagayod sa uban. Adlaw o gabi ikaw akong mahunahunaan. Ambot og ngano, siguro gihisgutan pod ko nimo no. Gihigugma gihapon ti ka. Walay pagduha-duha. Akong palangga, kung ikaw usab akong makuha, saad ko kanimo, dili na gayud ko mobiya. Malaya man ang dahon, mapanos man ang kanon, hangtod sa hangtod ikaw gihapon akong higugmaon. Balik na. Gusto na usab na akong mamalipayon, kauban na usab